This is Mother Tongue-Based Multilingual Education, Quarter 1, Module 6, Letrang N, ang nilugaw ni Nita. Listen to the story, ang nilugaw ni Nita, na gisulat ni Jaya Catalan Alonso. This is the story. Gihilantan ang nanay ni Nita. Sakit iyang ulo ug kalawasan. Dili siya katindog aron magluto. Gigutom pagayud siya. Niabot si Nita gikan sa tunghaan. Nakita niya ang iyang nanay nga naglubog sa kama. Iya kining gipangutana. Apan nagtutukra ang iyang mata. Nahinumduman ni Nita ang gitudlo sa iyang nanay nga kinahanglan ang init sa tiyan aron makamatngon. Naglugaw si Nita o gipakaon kini sa iyang nanay. Naulian si nanay sa nilugaw ni Nita ug nibalik ang kabaskog ni nanay. Pagkahuman madungog nato ang istorya, tubagon nato ang kini ng mga pangutana. Unang pangutana, nagustuhan ba nimo ang istorya? Maayo. Ikaduhang pangutana, kinsa ang gihisgutan sa istorya? Husto. Si nanay ug ang nilugaw ni Nita nga nagpauli kay nanay. Ikatulo, unsay nahitabo sa nanay ni Nita? Husto, nasakit kini ang nanay ni Nita. Unsa kini nga mga hulagway na imong nadungog gikan sa gibasa na istorya? Kini. Kinsa kini? Husto. Kini kay nilugaw. Kini usab si nanay. Unsay nabantayan ninyo sa sinugdanan nga litra sa ilang pulong? Husto, nagsugod kini sa letrang N. Karon atong tun-an ang letrang N. Aduna kini tingog na Mao kini ang dako nga letrang N ug kini usab ang gamay nga letrang N. Tan-awan ninyo ang dako nga letrang N. Sumpay-sumpayon ang mga tuldok aron makahimo og dako nga letrang N. Now let us start writing letter N. How to write big letter N? Number 1, you have to create straight line. Next, slant line. And then, straight line that closes the slant line, kaya nabuo ang letter N. So, practice. Blue, from blue lines to blue lines. Create a straight line. Yan. From blue lines to blue lines, create a slant line. From blue lines to blue line, create a straight line. Now you have letter N. Again, from blue line to blue line, create a straight line. From blue line to blue line, create a slant line. From blue line to blue line, create a straight line. Now we have letter N. So, same process on the next letter. Straight line, slant line, straight line, straight line, slant line, straight line.
straight line, slant line, straight line. 1, 2, 3. So 3 strokes only to create a big letter N. Next is the small letter N. Okay, mao kini ang gamay nga letrang N. Sumpay-sumpay ang mga tuldok aron makahimo og gamay nga letrang N. So, for your guided practice on the next slide. So, this is the small letter N. To write small letter N, must start at the red line. So, red line to blue line. That is number 1. The number 2, you have to create a curved line still from the red line. Still, you have to start at the red line. So, this is in the next practice, guided practice. Putol-putol na linya to create a letter N, small letter N. So, straight line, curved line. From red to blue, draw a straight line, and then from red to blue, create a curved line. Blue to blue, straight line. No, red to blue, straight line. Then, red to blue, create a curved line. 1, 2. 1, 2, 1, 2. So there are 2 strokes to create a small letter N or to write a small letter N. Ang letrang N adunay tingog nga N, N, N. tan-awa pag-ayo ang baba Mm. aron mahimong perfect ang imong pagtingog sa letrang N. Balikon ako. N, N, N. Okay. Nangka, nangka, nangka. In English, that is jackfruit. Nangka, jackfruit. Na, nay, nanay. Ano siya ay nanay. In English, mother. Na, wong, nawong. Nawong. In English, face. So, yan lang. Yung face. Muna siya ay nawong. Okay, ni plus go, nigo. Mao ni siya ay nigo. Nigo in English, woven tray. Diha ginasudlan o mga pansit bilao. In English, in Tagalog, bilao. Okay, maghimo kita og hugpulong gamit kini nga mga pulong. Isulat sa papel og basahon. Okay, ispasa ni ha sa ako Isulat ni siya ni mga pulong. So, you have to screenshot. Tapos, kopyahin ito sa papel. Tapos, pasa sa messenger ni teacher. Ayan. Nanay. Nigo. Nangka. Adunay. Akong nakita si ang og sa nita. Basahon nato ang mga pulong nga naa sa kilid ug ikaw ang magbasa unya sa hugpulong. Okay, si nanay adunay nigo. Karon basaha ang hugpulong number 1.
Husto. Para sa ikaduha nga hugpulong, basaha ang mga pulong nga naa sa kilid. Ako nakita ang nangka sa nigo. Karon basa ang number 2 na hugpulong. Insakto. Basahon nato ang mapulong nga naa direya sa kilid o kini makita dito sa hugpulong. Si Nita adunay nangka. Karon ikaw na ang magbasa sa hugpulong. Husto. Magbasa kita, tun-i pagbasa ang mga mosunod nga mga silaba, pulong, pulungan, ug hugpulong. Mga silaba. Na, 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 an, not, not, nay, nay, nas, nak, nak. Sige daw. Kayo lang. Basahin nyo ang gibadlisan ni teacher. The underlined syllable or silaba. Sabay kayo sa underline or the highlight. Okay, let's proceed. Ay, meron pa. Ayan. Nan. Mga pulong. Na. Dungagan og a. Makabuhat kita og pulong nga na a. Naa. Na. Dungagan og na. Makabuhat kita og pulong nga na. Na. Dungagan og ta. Makabuhat kita og pulong na ta. Ma. Dungagan og ya. Dungagan og na. Makabuhat kita og pulong na mayana.
mayana. Na dungagan og ka, dungagan og ma, dungagan og ta, makabuhat kita og pulong na nakamata. Nakamata. Na dungagan og ma, dungagan og na, makabuhat kita og pulong nga namana. Namana. Na dungagan og ma, dungagan og tay, makabuhat kita og pulong nga namatay. Namatay. A dungagan og nak, makabuhat kita og pulong na anak. A dungagan og nay, makabuhat kita og pulong anay. Anay. Na dungagan og na, dungagan og kay, makabuhat kita og pulong na nanakay. Nanakay. Sa dungagan og ka, dungagan og yan, makabuhat kita og pulong nga sakayan. Sakayan. Na dungagan og ya, dungagan og ta, dungagan og kan, makabuhat kita og pulong nga nayatakan. Kamoy basa? Nayatakan. Na dungagan og ka, dungagan og say, dungagan og say, makabuhat kita og pulong nga nakasaysay o nakaistorya. Nakasaysay. Na dungagan og mat, dungagan og an, makabuhat kita og pulong nga namatan. Namatan. Or nadakuan. Mana siya meaning. Kan dungagan og ta, makabuhat kita og pulong nga kanta. San dungagan og ta, makabuhat kita og pulong nga santa. Karon diri anata sa mga pulungan. Ni, ang, si, ug. Okay, gamito nato kini ng mga pulong sa pagbasa og pulungan. Nata ni aya. Nata ni aya. Kanta ni Ana. Kamu daw? Kanta ni Ana. Saya ni nanay. Sige daw, basa ha. Saya ni nanay.
nakamata sa kanta. Basahan ninyo ang pulungan. Nakamata sa kanta. Tama. Mga hugpulong. First sentence. Number 1. Namana si tatay. Namana si tatay. Sige daw, basahan ninyo ang number 1. Husto. Namana si tatay. Number 2. Namatay ang anay. Basahan ninyo ang number 2. Husto. Namatay ang anay. Number 3. Naay nata si nanay. Basahan ninyo ang number 3. Husto. Naay nata si nanay. Number 4. Nayatakan ang nata. Basahan ninyo ang number 4. Nayatakan ang nata. Husto. Number 5. Nakamata ang anak. Basaha ang number 5. Husto. Nakamata ang anak. Number 6. Taas ang kanta ni Ana. Basaha ang number 6. Husto. Taas ang kanta ni Ana. Number 7. Namatan ni nanay ang kanta ni Maan. Basaha ang number 7. Husto. Namatan ni nanay ang kanta ni Maan. Dinhi nahuman ang ato ang Module 6 sa MTV MLE ug magbilin ko ninyo og panultihon ang bata nga makabasa makaadto bisan asa mao magtuon gyud og basa. Ug karon sa inyong performance task, isulat tong mga pulong nga nagsugod sa letrang N ug basahon kini. Napulo ka pulong ug 5 ka hugpulong. Basahon usab ug 5 ka pulungan ug basahon kini. So, that is worth 20 points. Writing and reading or reading and writing. So, kung gisulat ra, no points. Okay? Nya, kung tayo nagbasa, nya, wala tong sinulat, no points. So, dapat reading and writing. Gisulat o gibasa. Pag video gani ana niya, makita kung unsa tong gisulat. So, ang videographer ana naa sa may likod nga bahin or tunungon jud nga makita ang gisulat ug ang pagbasa para ma-perfect siya nga 20 points sa inyong performance task. Isulod na siya sa Google Classroom. Upload na diretso dito. Mag-create ko ana pa. So, mag-info lang ko sa ato ang GC. So, para dili ma-missing, click done gyud after uploading.
Kay missing na siya dito basta dili ma-done. Okay, thank you and God bless you all. I love you kids.